Gutom na kaya, lami na kay Papa, kasing-kasing. Gumagoray mo kay ampon na manggug ka. Let's go. Sino si tao ron? Isa! Mangita ko pagi ron. Watak ko dito. Mangita ko pagi ron. Kita lagi tapos tao ron. Ay, siya! Ayaw ba sino ron? Ayaw, di ba? Di mo nagitin. Unsa mo ng kain kuya, wa man eh, lami. Gusto kong lagay. Ayaw, di ba? Lanas sugay mo ba? Paguwat lagi mo. Ikaw gani, pati-ati ka, irong ka nga, ampon na siya. Ikaw, ampon mo ka. Ayaw magdiman-diman. Amerikano ba kang itong? Maninuot ba kaya eh? Galing mo si mama ba? Padusi-dusi Ayaw, ko di ba? na. What mo? Gutom na kayo na. Saan itong dalan di ba eh? Murag lilo mo siguro ko. Sige na mo balik-balik riya. Purisak na yung ni ba? Adlok na ba kay Drio kay? Niyog kayo. Kasi na yung mga aswang na ba? Uy, inita ako. Gutom na to akong mga isuon. Kilas-kalas yung karon. Kani oh, lamion. Dako pagpunta. Paldo-paldo yun akong isuon ron. Ako sa isuon. Adlok ka na ginanong lugar ay. Gimingaw na akong mama ba? Naabot man ko Drio eh. Is anybody here? Hala, may gani kinatao Dria. Atungon ako be. Alam mo na sa babae bay. Surbol, chicks guro na ba? Ako duulon be. Abot na ka Dria miss, gato po ka Dria miss. Pwede kong kikilailan mo miss. Miss. Lo taasan niya buhok ay. Ganahandag ko ng taas ang buhok. Kaya na ako'y gunitan. Miss, dili ka mulingi. Ha? Say miss. Ha? Abi na ko, miss! Mr. Mandi ay! Say tayo ni mo diri. Nasaag ko kuloy! Pwede ko niyo matabangan? Kung tabang lang ang isgutan. Handang ko mo tabang. Ha? Pero mura makakili kasaligan, Kol! Usay di kasaligan. Na ako ang tag-iya diri. Kung ako ang dalan, mawang kuyog ka na ko para makaabot ka sa dalan nga tama. Tarong ba? Kasi isagra ko ni mo, ha? Di ba nakasaligan ni mong taong? Isa man yun. Kuyog ka, dili. Usay di basaligan. Nga, ako mo tabang ni mo no. Bantay bitaw ka, ha? Asa man daw dapit, be? Basta, kuyog na ko. Ako bahala ni mo. Karon, nipig akong strategi. Isa ka bulig. Ay! Tara! Strategi ulit mo. Tara! Tara, Kol! Pero tayo sa Kol, ano ni pangalan ni mo? Bal ang pangalan. Akong apelido, Moon. Bal Moon. Simple man na ba? Tara na! Eh, gutom na to akong mga igsoon. Ay, Ayaw, di ba? Bantay bitaw ka, ha? Luka diri, Koloy! ay kabalak ka. Mapisa sa balay. Laylay ta sa pamilya. Ha? Tadi kay pamilya di ay? Uy, sa pagtuunin mo sa kuha. Ako na isa? Tuwa mo nga na kung ikaw ra isa kay huwag mo kay hilamos. Yaga-yaga man ka, uy. Tara na! Oh, abot na ta. Tunga akong mga igsoon. Huh? Ang talikod lagi na sila. Maula na sila sa kuha. Ulangon mo na sila sa kuha, good. Sige ra, ako na bahala. Sige, bantay ka. Lagi,
Ako bahala. Okay, kids? Here's your dinner.